Kay men lulutag sa tanan sa atong pagsugod atong awiton ang hymn number 19 sa atong hymn number 19 at the cross. Alas, and did my Savior bleed? Alas, and did my Savior bleed? Alas, and did my Savior bleed? And did my sovereign die? Alas, and did my Savior bleed? Carry this sing. Alas, and did my Savior bleed? And did my sovereign die? For he did not that sacrifice for sinners such as I. At the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy of the day. Was it my rights that I have done? He thrown upon the tree. Amazing grace alone, and love beyond degree. At the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy of the day. Well, mine the sun in darkness night, and God is glory seen. When Christ the mighty Maker died, born man of rejoicing. At the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy of the day. Amen. Okay, atong Abril po sa batong hymn number 18, Leaning on the Everlasting Arms. Sa atong hymn number 18, Leaning on the Everlasting Arms. What a fellowship, hear this sing. What a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting
Okay, kung ganyan si Charles Pagamo. Amen. Okay, sa ito ang palayon. Ito ang window hymn number 17 at Calvary. Sa ito ang number 17 at Calvary. Years I spent in vanity and pride. Carry this seed. Years I spent in vanity and pride. Caring not the Lord was crucified. Knowing that it was for me. On Calvary. Mercy there was great and grace was great. Pardon there was multiplied to me. There my burdens of liberty at Calvary. Now I will understand everything. Now I gladly walk His thoughts on me. Now I have to surrender only to Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burdens of liberty at Calvary. Okay, salamat kayo sa panahon ng hiyatag sa Ginoo nato. O karon na buntag nagsuon, lihan na to atong mga Bible sa kini itong pagkapasahon karon nagsuon nga bahin sa kasulatan. Naani sa sinulat ni Jonah. Mura ba sa madabuan so libro sa Jonah Kapitulo 1. Gusto ko ba ganitong tulo ng libro sa Jonah kay Juan, kung sa Juan pa, Hunas, sa Bisaya pa Hunas. No? Ato, ano ni murag, naalis katapusan, doon na sa Mateo, no? Doon na sa kaning New Testament. No, nga ganini ang mga libro at pila naman ito, tagpuan na, iduharap ka, Juan. Pinches. So, diyan na sa lulakit na siya sa Kuan. Kani, ang isundan na namin ng libro, Obadiah. No? Anak sa tunga-tunga sa libro sa Obadiah o sa Mikias. Ang isundan na niya, Amos. Dito sa Amos. Isundan pagkitao natin. Okay, sige na, assist lang ito na libro sa Unas. Masama na niya, Jonah, no? Jonah. Sa Kuana, sa Bisaya nga Kuan yun, Unas. Unas. Okay, Kapitulo 1. Sa Kapitulo 1, niya, versikulo 1, panulungkot sa versikulo 17. So, ato na yung karoon ng igsoon nga Kuan, pasahon,
Tanawalan po ni Dia sa inyong Bible, no? Jonah chapter 1 verse number 1 down to 17. Istorya mo ni. Amen. Bible tagli Okay. Palikon ako, Jonah chapter 1 kung hunas uno magsugod po ta sa versikulo 1 hangtod ta sa versikulo 17. Okay, nag-ingon din sundan lang po ni sa inyohang Bible kung masahon na Indre. Karon ang pulong sa Ginoo niabot ngadto ni Jonas o Jonas, ang lalaking anak ni Amitay nga nagaingon, bangon lakaw ngadto sa Ninive, kadtong dakong syudad ug singgit batok niini kay ang ilang pagkadautan midangat sa tubangan nako. Versikulo 3. Apan si Jonas mitindog aron sa pagkalagim ngadto sa Tarsis gikan sa presensya sa Ginoo ug milugsong ngadto sa Jopa ug siya nakakaplag sa usa ka barko nga moadto sa Tarsis. Busa siya mibayad sa plete niini ug kanaog ngadto niini aron sa pag-adto uban kanila ngadto sa Tarsis gikan aron sa pag-adto sa uban kanila ngadto sa Tarsis gikan sa presensya sa Ginoo. Apan nga Ginoo mipadala sa usa ka dakong hangin ngadto sa dagat ug dihay makusog nga unos diha sa dagat, busa ang barko sa mga mabungkag. Versikulo 5. Unya ang mga maniro nangahadlok ug misinggit ang matag usa ka tawo ngadto sa ilang Dios ug misalibay sa mga karga nga diha sa barko ngadto sa dagat aron sa pag-aani ini kanila. Apan si Jonas miadto sa ubos nga miadto sa ubos ngadto sa kiliran sa barko ug siya mihiga ug nakatulog pag-ayo. Busa ang kapitan miadto kaniya ug miingon ngadto kaniya, unsa ipasabot nimo ug ingatulog? Bangon, tawag ang imong Dios. Kung basin ang Dios maghuna-huna ngani kanato aron nga kita dili mga laglag. O sila mingon ang matag-usa ngadto sa iyang kaugalingon, dali ug magripa kita aron kita mahibalo kang kinsa ang hinungdan niining dautan nga miabot gani kanato. Busa sila nagripa ug ang bahin nahatunong ngadto ni Jonas. Naripahan si Jonas. Okay, versikulo 8. Unya sila niingon ngadto kaniya, sultihi kami nagahangyo kanimo tungod sa kang kinsa nga hinungdan kini nga mga nadautan miabot nganhi kanato. Unsa ang imong panginabuhi ug diin ka mangikan, unsa ang imong nasod ug sa unsa nga katawhan ikaw. Ug siya mingon ngadto kanila, ako usa ka Hebrewanon ug ako nahadlok sa Ginoo ang Dios sa langit nga mibuhat sa dagat o sa mamala nga yuta. Unya ang mga tao nga nahadlok sa hilabihan ug miingon ngadto kaniya, nganong imo kining gibuhat? Kay ang mga tao nasayod nga siya mikalagim gikan sa presensya sa Ginoo tungod kay siya misugilon kanila. Unya miingon sila ngadto kaniya, unsa ang among buhaton nga kanimo aron ang dagat mukalma ngani kanamo? Kay ang dagat nagbalod og mapintason. O siya miingon ngadto kanila, sakwata ako ug itambok ako ngadto sa dagat. Sa ingon ang dagat mukalma nganha kaninyo. Kay ako nasayod nga tungod ug alang kanako kining dakong unos bidagat nganha kaninyo. Bisan pa ni ana ang mga tao mikusog sa pagbuksay aron sa pagdala niini ngadto sa yuta. Apan dili sila makahimo kay ang dagat nagbalod ug nagmapintason batok kanila. Busa sila misinggit ngadto sa Ginoo ug miingon, kami nagahangyo kanimo og Ginoo. Kami nagahangyo kanimo. Ayaw itukod nga kami malaglag tungod sa kinabuhi niini nga tawo ug ayaw ipaningil kanamo ang inusinting dugo. Kay ikaw o Ginoo
naghimo ingon nga kini makapahamuot kanimo. Busa sila bisakwa ni Jonas o bitamog kaniya kadto sa dagat ug ang dagat mihulong gikan sa iyang kapintas. Unya ang mga tao nahadlok sa Ginoo sa hilabihan o mihalad sa usa ka sakripisyo ngadto sa Ginoo o mihimo sa mga panaan. Bersikulo 17, karon ang Ginoo miandam sa usa ka dakong isda aron sa paglamoy ni Jonas o si Jonas dito sa tiyan sa isda 3 ka adlaw o 3 ka gabi. Ha? Mga na istorya. Siguro may isuon kita kadungog naman taani kay kasagaran ni istorya ni mga istorya ani sa mga bata kani. No, ay mga istorya ni sa mga bata na si Jonas gitukod sa dako nga isda. So nga kung mensahe karon ato karon pagtulon ang isu ni tagnas nga bugtagon, naguluhan kini ang Dios mitawag kanato aron maluwas ang tanan. Ang Dios mitawag kanato tanan gitawag tas Ginoo aron maluwas pud ang tanan nga wa pa makaangkos kaluwasan. Mao ni pinakahilig mga isuon nga wali o teksto sa mga pastor nga may tungod yun sa pag-isgot, may tungod sa kaluwasan kay kini si Jonas mga isuon ilan yung ipatubong sa usa ka misyonaryo. Una nagkinahanglan ang misyonaryo. Pero abi ni isuon dili ra man kay katubong lang sa usa ka misyonaryo kung dili kitang tanan nga naluwas grasya. Mao ni atong misyon. So atutas pag-ampo. Amahan mo nga langit nun, niya kami karon nagadulong sa imong mahal o balaan at ubangan. Hangyoon ka na mong Ginoo nga imo kami pasakton sa imong balaan nga mga pulong aron ang Dios nga makahatag kini og dugang pagkadasig o kalipay sa among kasing-kasing samtang nga kami Ginoo nagapaabot sa imong pagbalik. Dalay gud ka o Ginoo nga among manluluwas. Ang tanang lumong himaya among ibalik ka kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus nga among manluluwas o Ginoo. Amen. So, ato na nakita ng setting sa istorya. So, tanaw na ito nga, ang Diyos di ay, no? Ang Diyos dili siya makapakanaog sa iyang hukom sa silot, hangtod dili niya mahimo ang iyang bahil nga mao ang pagpahibalo una aron ang tao makadesisyon sa paghinusol sa ilang mga sala. Mao gyud ang ang setting sa istorya. Dili ang Ginoo desisyon gayon nga silutan ka hangtod nga dili niya mahimo ang iyang bahil sa pag-aghat sa tao sa paghinusol. Kita na ibalo sa atong gibasa karon nga si Jonah gitawag sa Ginoo para paadtuon sa Ninive. Atong iskutan karon nga igsuon ngano nga si Jonah ato tanawon sa ambyuan ba? Ngano nga si Jonah gipili sa Ginoo, gitawag sa Ginoo para paadtuon Ninive. Pangutana, kung saan ay Ninive? Ang Diyos mga igsuon nagpahayag nga ang Ninive mag-igsuon iya yung pagalaglagon. No? Ang Ninive, ang Diyos nakakita sa Ninive, kaya matod pa rin mag-igsuon, sa versikulo 1, karon ang pulong sa Diyos, sa Ginoo, miabot nga to ni Jonas, ang lalaking anak ni Amitay, nga nagaingon, bangon, lakaw nga to sa Ninive, katong dakong siyudad ug singgit batok nini kay ang iyang pagkadautan bidangat sa akong katubangan. Kay kining Ninive maigsoon, grabe ni ka kriminal nga mga tao. Kaning Ninive bitaw maigsoon. Kung imo lang taon ang tibuok background sa istorya sa Ninive, kaning Ninive maigsoon mauni ang nagpatay sa tanang kaliwat maigsoon ni Jonah. Oh. No. Kini siya maigsoon mauni ang patay. Tiaw ni mo na maigsoon nga kining dako nga syudad, pertining dakuan ay sukod ani maigsoon wala na ko pa kuan pero basta pertining pagkadakuan, dako pa ni sa Itiro pulo sa Mindanao. Kining Ninive usa ka dako nga syudad. O kining mga tawo nga nagpuyo diri maigsoon grabe ni kabangis. Ilang maigsoon gihurot pagpatay ang mga Hebreo. Oh, ang mga Hebrewanon daghan sa mga Hebrewanon kung ang nangamatay. Tuod niya na magsuon, kini si Jonah mga igsuon, nga kaliwat sa mga Hebreo, sa di
bangon, lakaw na to sa kadakong syudad, o sigit batok sa ilang kadautan, kaya sigit batok ni ining dakong syudad, kaya ilang kadautan, miabot lagi sa tubangan, kung imong tanawon, may isang grabe kadautan, lagi kayo ang inibig. Nindot na gyud na pumuton. O nindot na gyud magsuot giumpon sa Ginoo. Pero mo ni magsubantayan nato ha. Dili di ang Dios musilon sa usa ka tawo, mangtod nga siya dili kapasidad-an. Mo na magitawag sa Ginoo si Jonah aron ipadala sa Ninibe, aron na ang Ninibe makadungog mahitungod sa pinibitawang plano sa Dios, aron lang mga tao sa Ninibe maghinulsol. No, mo gina ang plano sa Ginoo. Ang Dios nagapanawag, karon ang iso sa to kay tangkod, ang Dios nagapanawag og mga tao aron sa pagtuman sa iyang mga plano. No? Na kasi gitawag. Ikaw ako kita mga isowa, kita mga Kristohanon, kita nga mga nakadawat sa kasiguruhan sa kaluwasan. Nasayon bitaw ta magsuon sa paagi sa Dios aron ang tao din ay impierno. Gitawag ka sa Ginoo anak ini pud nga mao nga plano. Kaning kahintang ni Jonah nganong nasulat man ni siya sa Biblia. Tungod kini mga igsuot para naatay mabasa. Kay ato po ni kakuhaan po o kapanaminan nga kita po matod pa sa Ginoo, kita po sa Dios gitawag. Di ba nababasa nato sa Malang Kasulatan ang si Ginoong Jesucristo pag-istorya sa Juan kapitulo 15 bersikulo 16 siya. Dili kamo ang nagpili kanako. Ako ang nagpili kaninyo. O nagsugo kaninyo aron kamo magapaglakaw o magapamunga o mga bunga nga malungtaron. Unsa pa niya magson? Aron ang inyong bunga aron kamo magapamunga o mga bungang malungtaron. Aron bisan unsa ang inyong pangayoon sa amahan pinaagi sa akong ngalan kini igahatan nga nakaninyo. Kung imong tanawon may isol, ikaw di ay tulog ako, kita karon nga nakadawat kang Kristo nga ato magluwas. Ipadala kita sa Dios, gitawag ka sa Dios. So ako padayon lang mag isol ng istorya diri, no? So kita po mag isol, gihatagan ta sa Dios ining maong bahin sa istorya sa kasulatan, aron na nagsuon sa pagkumplito sa iyang plano. Dini magsuon si Jonah ang iyang kasaysayan na sulat aron atong kapuhaan o kapanaminan. Karon ato ta magsuon sa mga paghitabo. So dili na ato na karon magsuon sa mga paghitabo. Human nga si Jonah magsuon balik pa sa konteksto. Human nga si Jonah gitawag sa Ginoo. Unsa man ang nagakahitabo? Unsa man ang mga pahitabo? Kung imo basahin mo sa bersikulo 4. Ada sa bersikulo biasa bersikulo 3 saka. Sa bersikulo 3 magsuon, ako nakita unsa gibuhat ni Jonah sa diha ang gitawag siya sa Ginoo. Ingna siya nga tindog sa bersikulo 2 tindog ug atong lingang syudad ang gibuhat ni Jonah sa bersikulo 3 tanawa. Apan si Jonas mitindog aron sa pagkalagim ngadto sa Tarsis gikan sa presensya sa Ginoo ug milugsong ngadto sa Jopa ug siya nakakaplag sa usa ka barko nga moadto sa Tarsis busa siya mibayad sa plite niini og mikanaog ngadto niini aron sa pag-adto uban kanila ngadto sa Tarsis gikan sa presensya sa Ginoo. Sa diha man isong nagiingnan sa Ginoo si Jonah nga adto dito sa Ninibe. Ang buhat ni Jonah miadto siya sa Jopa. Kaning Jopa maigsoon usa kini kadapit nga naa dito ang tinigitaw og pantalan sa barko. Kani nga barko maigsoon niya iyang gisakyan ug padulong sa Tarsis. Kanang Tarsis maigsoon sa atong panahon karon mao na ang nasod sa Espanya. Hinsakay siya maigsoon ingnan sa Ginoo. Okay, Jonah, tindog diha adto sa Ninibe. Kay walihi sila dito, aron sila maghinulsol. Kay kung di sila maghinulsol, akong laglagon ang silang tanan. Ang gibuhat ng iso ni Jonah, pagkadungog niya na istorya, hingsakay siya barko, niadto siya sa Jopa, lukat siya ticket, sakay siya barko, biyahe siya padulong sa Espanya, mo ng Tarsis. Kaya ng Tarsis, nag-iwan din ang iso mo na ang Espanya. Karon,
Samtang naglabigan sila mga igsuon dito sa dagat, nagtuo si Jonah ang makalaya siya sa tawag sa Ginoo. Kita mga igsuon na mo, kung kita gitawag ka sa Dios, usay natin mga paagi sa una itong paglayas ang Ginoo. Sa inyo lang nga, panalitan si Brad Yoyong. Ingon si Brad Yoyong, ingon siya sa Ginoo nga, Yoyong, kinahanglan nga mag-share ka sa mga balita sa kaluwasan. I-share niya, ato nito, Bible study sila, sultihi sila. Maingat ay si Brad Yoyong, Ginoo, dili ko, kailangan ko'y trabaho. Dagang paagi may igsoon sa pag-ikyas, gikan sa tawag sa Ginoo. Dagang mga tao may igsoon na mulayas sa kabututon sa Ginoo. Ara ka diri. Siguro wala ka maato sa isang kasangkikan. Kay mulayas ka sa tawag sa Ginoo. Naara ka sa imong kapit, pero ang paagi sa paglayas, ini moderno na itong panahon ka na atong mga rason. Sabi ka nga, hindi mo kung kakuan mong igong panahon ang nagod pastor. Wa magoy panahon ang librat kay perti man akong misiha. Sa mga igsoon ka naman itong pumaagi sa paglayas. Si Jonas, ang iyang paagi yung magsuon sa paglayas pagtawon sa mga literal yun. Sakay siya barko, paingon siya o Espanya o Tarsis. Karon ulit ka po magsuon sa versikulo 4, samtang naglabigan na sila padulong magsuon sa Tarsis, ang Ginoo ni padala sa usa ka dako nga hangin ngadto sa dagat ug dihay makusog nga unos diya sa dagat busa ang barko sa mga mabuak. So ulit ka po magsuon tuo si Jonah, malayasan ako ni Ginoo. Samtang magsuon nagsakay siya sa barko, ang gibuhat sa Ginoo nagpadala siya kusog kaayong bagyo dito magsuon sa lawon. Ang sakayan o ang barko, sakayan, hindi barko man. Dapat sila barko sa una. Pero ang ilang barko sa una may ang dala sa ilang pagpadagan, kanang laya, hangin ba, o kanang mga bugsay. Kaya tawag, daghan sila mga miniro. Huwag ko'y makinas una. Kaya mga marino. Kasi mga marino, kita rin ang magyapot tayo mga marino, mga seaman. Ang ilan sa una may ang ilang pa ang bugsay. Kaya tinaghanan ko siya kung mudakan kay bugsay agad pila ko nakatawa bugsay masing kakilid. Mao na kay suon ang ilang kuan paagi sa una nga pag-travel. Karon mga igsoon dito mga igsoon sa lawon natingala na sila magsungki nagbukal-bukal man din ang tubig. Pirting kusog ka sa unos. Naningkamot sila yung aginod pero lang kita magsulingon sa itong nabasa. Ang barko ngay lang sakyan halos mabuak, muna nagbabungkag sa kakusog sa bagyo. Maupod mga igsoon sa tuso kalima. Atong kapanaminan, hindi ka pwede ngayon mo lang istorya sa ilang panahonan. Sa ato din kinabuhing igsoon, nga nung ang Diyos nagsulti niini. Kay kini ituyo ni sa Ginoo pagpahinabo sa kinabuhi ni Jonah sa daang kapanahonan para mahimo ning usa ka pasidaan nato nga dili ay nato pwedeng layasan ang tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kaya kung dili ta maigsuon magpasinukanon sa tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi, may dakong posibilidad nga halos murag mabuak ang imong utok sa dakong problema nga masmag sa atong kinabuhi kung kita dahil igsuon palayo sa kabubuton sa Ginoo. Ako nagtuo mga Kristohano, mga igsoon nga, kadang mga tao nga naa sa prisuhan, mahinumduman na ito kadang sila nga naa sa prisuhan, mga igsoon, ang ubagan ni mga igsoon, gilunod na yun dito sa simenteryo. May mga tao, mga igsoon, ang ubagan, nagabuang sa problema, nawaas may pangisip, kada tungod kay kanang mga tawhana, gitawag na sa Diyos, gitrabaho na sa Diyos. Pero magsuperpikit kabatingulan, labaw patinganin agad sila kabatingulan ng ulo ni Hunas, ni Jonah. Muna ang uban, ang uban may igsoon karon. Ang uban maanan, himo ng kalabiran, ang uban may igsoon na sa prisuhan, nga naman, tungod kay ka na igsoon, maunanaan, mga gipaabot sa Diyos na pagpahamtang sa silot, kay ang tao may igsoon na magpaulipon sa kabubuton sa ulo. Pertig yung gahiya. Kalau si Jonah mga igsoon, akong tanaw niya ang kinabuhi. Grabe yun. No, grabe yun. Batingulan po unos, Jonah, may gani. Tanawa, pero kalau igsoon, kita mo ako tagtao niya niya. Ukon sa'y nahintabo sa kinabuhi ni Jonah.
magsuon, anang nahigayuna, perti na. Perti lagi magsuon nga problema ha. Ngayon mo na tayo nagsuon ang versikulo 5 hanggang sa 6, tanawar ko kung sino yung tabo, at tumasahod. Unya ang mga marino nangahadlo o misingkit ang matag usa katao ngadto sa iyang Dios ug misalibay sa mga karga nga diha sa barko ngadto sa dagat aron sa pagpagaan niini kanila apan si Jonas miadto sa ubos ngadto sa piliran sa barko ug siya mihigda ug nakatulog pag-ayo. Oh? Kunin mo, dito sa versikulo 5. Ako nakita sa istorya mga isuri ni Tumura, pag-abot sa bagyo, ang gibuhat sa mga marino, naningkamot yun, o nangalisan. Tarawa kayo isuri, kining dilita mo sunod sa kabubuton, sa ginupang kadaghan, tao maangin. Si Jonah lang nagsuon ng nahimong kasaypa na nagyabag-yabag sa Ginoo, wala musunod sa tawag sa Ginoo. Tanawa, perting daghan ng tao ang naangin sa iyang walay pagkadili matinuhon sa Diyos. Unsa man isong perting dagwag damit o gisalibay sa mga karga nga diha sa mga barko, perting dagwag damit. Ang mga kargamento mga igsoon nga damage. Nagadamage sa mga karga. Nga naman, ang ibuhat sa mga taga-barko, ilang na maulisod, malulog na magitantanan, anin. Ang ilang himo, arong bugaan ang barko, ang ilang mga karga mga iso, ilang ibang salibay sa dagat. Ang pamutang na mga iso, pinakikandidad ato. Nga naman yung magbadyo man eh. Okay, sabi ko ano ng iburan. Lo. Kuat mana? Lo. Okay, kira na. Ikan ko na nato eh. Kaya ko. Just speakers ko na. So, yun na may sulo. Ganawa mo siya. Kasi padayon na ako. Ikaw na ako nung nadyan natin. Pero may sulo, ang nagtabo nga ang mga kung siya tawag gani, ang mga taga-barko may sulo, nakadesisyon sila na ilabay ang karga. Ang pangutana karon may igsoon, dili lang kay ang ilang kinabuhi na miligro na sa kamatayon. Niatong tumuran, imagine mo na itong igsoon, ang pila ka kantidad itong mga karga, nagadamage ka po, dakong kantidad ang nadamage. Ang inugdan ng igsoon, tumulagin sa kinabuhi ni Jonas na milaya sa kabubuton sa Ginoo. Muna nakita po sa atong kaugalingon kinabuhi, no? Kita mo sa atong kaugalingon buhay ng igsoon. Kung dili ganit ang musunod sa kabubuton sa Ginoo, doon ang idagdahan kay madamage. Yung tao kung dito sa Ginoo, o niya dili ang musunod sa kabubuton sa Diyos, may dagang posibilidad nga doon ay dagang madamage, doon ay dagang mga tao maangin. Sa ato ang pagkadili masinugtanon sa kabubuton sa Ginoo. Kung dili ka musunod sa tawag sa Ginoo, daghan kay magsunod ang dako kayo. Sigala na, kanang kapildihan ba? Ayaw na lang mo nagwala natin. Sabo kayo ito na lang isa. So, ingon ana ang hitabo mo iso.
law. So, balikan ako lang na istorbo kita sa ito ang sound system yung medyo nagpadyoman. So, ato na ako mag-isuon diri sa mao mga paghitabo sa kinabuhi ni Jonah. Nag-agat ni nimo og nako nga importante gid nga maminaw ta sa tingog sa Ginoo ug musulod ta sa iyang gihatag nato mag-isuon nga kamaduhan. Kini si Jonah mag-isuon isip ni siya katawhan sa Ginoo. Ang katawhan gid siya sa Dios kay Abraham man ni. Karon ang nahitabo mao na to mag-isuon nga samtang naa sila dito sa barko. Si Jonah mag-isuon imo padayon ato padayon ng basa sa bersikulo 6. Ingon diri, busa ang kapitan ni adto kaniya o miingon ngadto kaniya, unsa ang ipasabot nimo? O hingatulong, bangon, tawga ang Dios, imong Dios. Kung basin ang Dios magahuna-huna nga ni kanato aron ang nga kita dili mga laklak. Kung imo tanaw maigsoon si Jonah nasayon din siya nga kini bagyuha trabaho ni Ginoo tuod sa ato sala. Ang itatong igsoon ang mga tao nagkagulian tawag sa ilang mga Dios. Ang uban igsoon dito tabang ng buksay kay para lagi nga maka maluwas ng igsoon padulong sila ngadto dito sa kanang daplin makadunggo sila. Ang uban igsoon daghan sila silang tanan halos silang tanan unsa kuno nagtawag nagsampit sa ilang mga Dios. Pero abi nimo magsuon si Jonah dito magsuon sa pinakasuog nga bahin sa barko kay tulog-tulog gapatulog-tulog ra ang ug ato tanaw magsuon dunay mga Kristohano sa ingana ba naay ka problema gapatulog-tulog ra siya kapano na siya ba nagkang naangin sa iyang kabuan. Kita mga Kristohano sa atong kaluwasan sa atong pagkaalam sa Dios, dili man ta exempted sa kastigo sa Ginoo. Kung dili ta maminaw sa tingog sa Ginoo maigsoon, daghang maangin sa ato ang pagkadili masinutan sa imong asawa. Sa imong igsoon, guna-guna ka gitawag ka sa Ginoo, buhaton nimo ni. O ka ikaw nga asawa gitawag ka sa Ginoo, mo ni inyong buhaton, mo ni inyong imuon. Mushare ka sa balita sa kaluwasan, sultihi imong inahan, sultihi mo ang mga relative mo. Pero ang mga hindi mo musulti Ginoo kay kuan man gud tay pasumangit pa mo ni paangit ato sa paglayas, kuan man sila Ginoo kay nang mga malkuan kay mga dibutado kay na sila. Abi ninyo mga Kristohano no. Walay problema magsuon di sila mutuo. Sa akong nasabtan magsuon ining ato ang napatnan nga kaluwasan. Walay problema magsuon kung share ka sa may balita sa kaluwasan ni tatuhan. Walay problema lang. Walay problema kung di sila mutuo. Why mawala na ito magsuon kung share ka sa kaluwasan. Insultuhon man ta, dili man tatuhan, o unsa may lagibuhat, buhaton pa lang sa ato. Para sa ato magsuon, walay problema. Di magsakit akong tiyan, anak. Pero ang problema din may suon, kung di niya itong buhaton ng atong katungdanan, diya kita magkakaproblema kay nga naman ang Ginoo. Bisan tuod ka mag-isulog anak na ta sa niya, bisan tuod mag-isulog kung sigurado na ta nga magpuyo sa iyang gingarian, sumala sa iyang saat. Pero saglit na pa maguta niya ang kalibutan. Ang atong tuluman nun, maugyod at pagpaambit sa mayong balita sa kaluwasan. Mabitaw lang adunay yung pagpod ng mga pastor nga kini mo gigamit nila nga mayon sila nga adto kus gawas nasod kay magkuan ko magmisyon ko. Unya magmisyon ka sa gawas nasod wa gani ka kasulti sinusilingan. Daghan na yung nanay. Dunay iba nga mga pastor gani so mga pastor gina. Musurrender sila para sa kitong og missionary kanang kitong og foreign mission. Pero mo ni ang istorya. Wato ka sa gawas nasod kay magsangyaw ka sa may balita sa kaluwasan. Wala gani ka share sa imong igsoon. Wala gani ka maka-share sa kaluwasan sa imong mga relative. Wala gani ka makasulti sa kaluwasan sa imong mga higala. Wala ka kita ba mga igsoon ng mga anak sa Dios? Ang ato ding misyon ini kalibutan na mao ang pagpaambit sa may balita sa kaluwasan. I-share na to sa tao nga ang tao yung kinahanglan nga makahibalo nga si Kristo ra ang makaluwas nga kapasidad ang mga tao nga kanang imong
sala na. Mao ni mga igsoon ang itabo sa kinabuhi ni Jonah. Si Jonah gitawag sa Ginoo aron sultihan ang taga Ninive nga kanang inyong gihimo mga daotana nga mga butang. Kanang inyong gihimo duluntana na sa Ginoo ug nag-ingon ang Ginoo laglakon mo 40 ka adlaw gikan karon. Mukanaog ang kalayo sa gikan sa langit ug mulaglag ninyong tanan. Karon mga igsoon, wala man ang buhatan ni Jonah kay gusto si Jonah hilayas man. Kita mga igsoon, sa atong kaugalingon, mahadlok ta mo share sa mga tao. Labi na musulti ta, kaya ba inyo gikuha, ang Diyos o malipay ana. Abi ninyo mga igsoon, matagbutan nga atong isbutan nga ito kanila. Naana sila yung rason, adili man, panalitan ron. Kasagaran din mga igsoon atong nakita sa pagkakaroon ng mga tao, nagsimpang gina sila mga Diyos-Diyos, kulanawan. Usa ni kabuta nga mahadlok ta mo share. Mahadlok ta kay nga naman, mabalaka po ta, nabasig sila, masuko na to. Mabalaka ta, maigsoon nga inom ta nila o hinganlan ta nila bisag unsa kay moingon din sila pagsulti kini matawanan no, kaya nagutro-utro, nagbalin-balin mag-reliyon, una ni tanawa, ilante, pwede na kailang tanon. Mahadlok ta ana. Pero maigsoon mao gini ka matulan. Abi ninyo sa ilang pangatarungan kaya kana ang mga larawan wa na mo nagisip ba? Di ba tinuod na brad? Ngayon ka nga bawal ang pagsimpag larawan ng iyong istorya. Huwag na mo isimpan ng larawan. Gibutang na namo din na pero dili na namo gisimpa. Pero kung sa may pulong, buti pasabot ang pulong simpa. Buti pasabot imong gibutangan kung pasinuno. Mo bitaw naman natin mga pista. Pista ni San Roque, ukit sa panang mga kuwan. Buti pasabot isimpa nila. Mo bitaw nga ilang giampuan. Bitaw, di ba na ito na atong iampong ato sa ato ang sa batang Isus. Isa man ang batang Isus niya lang ipasabot ng Quran. Di Santo Niño. O niya, kinsa man na si Santo Niño sa tinuod na istorya, si Thanos na. No? Si Thanos na. Nga anak ni Semiramis ug sa iya pong anak. Nakalimot kung kinsang anak ni Semiramis mga isuon nga iyang anak iunay niyang pamana, unya nanganak sila, mao na mang suo si Thanos nga sa Pilipinas gitawag og Santo Niño. Isa may kadalaan na ang mga Espanyol nga mga Pilipino kung mga uto-uto simba po, tuupod. Mga igsoon, kita nga mga nakadawat sa kaluwasan, kita nga nahibalo sa kamaturan, mahadlok ta nga musulti ang anak nga kamaturan, kaya naman, mahadlok man tanginon ta nga, maugit, kaya abi kini matuhanan, ang utunang reliyon, manghilabot na dahil sa atong reliyon. Murang ba po nung dili, di ka diha, tinuod na, kitang tanan. Ako mga igsoon, di ka magpukodira. Mabitaw na nga, dili kumutuan nila pangatarungan, kaya ilang mga depender nila, kana, wala mo kahibalo, na paisag rin nga, lama-lama nga, kuan po do, nga ingon-ingonan ka, ikaw pastor, maging ka, kabalong yung ko, di na ko, may kulong rin. So, tihi ko ko, kung unsa na hibaw, ano mo, huwag ko kaibalo. Pagkakarap ng istorya na, wala ba kita kalungkaran ng isulti. Muna mga Kristohano, no, kita ng mga anak sa Ginoo, sama kag si Jonas. Ang nabiruan na misyon na ito, magsusatibong na itong palibot. Nga na ang magkadirit. Ang tuyo sa Diyos may igsoon na atong ipahibalo ang mga butang na ginumutan sa Ginoo. Ang Ninive mga igsoon, grabe ka kriminal. Makakita sila mga igsoon ng mga puriner. Ang sa ilang buhaton, dakpo nila ilang patyon. O kining mga taga-Ninive mga igsoon, sumala sa istorya, mukhaon giligtaw, mga muranig, mga kanibal, mga tawhanan. Makakita mga igsoon sa ang mga Hebrew mga igsoon doon ay usa ka dapit mga igsoon sa Ninive nga ang bato mga igsoon pula na ang kulor. Una po na mga igsoon sa ubang mga lugar nga kana bitaw mga igsoon nga makadakop sila ilang mga igsoon nga ibundak sa bato. Mao to nga dunay bato mga igsoon sa Ninive sumala sa mga istorya nga perti na kapula. Ang kapula sa mga bato dili tungod kay may kulor niya. Ang kapula mga igsoon tungod sa dugo sa mga tao. Nga katong yung batuha dito gibundak ang tao hangtod mamatay. Hangtod karon na nila ilang kanihon. Grabe ka bulay mo igsoon ang syudad kini mga tao sa Ninive.
Tungod niya lang isong gipadala sa Ginoo, gitawag sa Ginoo si Jonah para sultihan ang taga Ninive sa ilang daotang binuhatan. Kaya ang Dios maigsoon dili pa mopagkanaon sa hukom sa silong hangtod maigsoon ang Ninive dili mahibalo sa ilang sala. Karon ang nitabo ini maigsoon si Jonah layas man. So nato na nakita unsay nitabo sa iyang paglayas maigsoon perti daghanan na damage. Mga karga sa barko gipanglabay sa dagat. Mga tao maigsoon halos na lang maigsoon. Halos na lang maigsoon mga buang sa kahadlok tungod maigsoon sa ilang nakita nga ang ilang gisakyan nga barko halos mabuak tungod sa kakusog sa hangin. Pero initungura si Jonah nahibalo siya nga siya gihinungdan ay dito maigsoon sa kilid sa kuan nagpatulog-tulog. Usay dito maigsoon kita kinibitawon mga tao nga mo nahinungdan sa problema magpahinung-hinung po. No? Pero maigsoon siya kabalungit siya nga ako sino ako kay hinungdan ani. Karon ang sunod nga nahitabong maigsoon tanawa maigsoon sa versikulo 7. Nasa Jonah chapter 1 verse number 7 datong 10 tanawa. Ang sunod na itabong ni maigsoon no? Ang ato nga balikan para sa mga bago. Tungod sa paglayas ni Jonah gikan sa tawag sa Ginoo, ang Dios mipadala og bagyo nga halos mubungkag sa sakayan nga ilang gisakyan. Ang aplikasyon ani kita pod kung mulayas ta sa kabubuton sa Ginoo, magpadala ang Dios og problema sa atong kinabuhi nga halos makabuak sa atong ulo, halos mabuak ang atong kinabuhi. Tungod kay ang Dios maigsoon nasuko sa ato ang desisyon. Kay mulayas kita, mulayas mo ta sa tawag sa Ginoo. Ikaduhang resulta maigsoon sa gihimong paglayas ni Jonah, ang iyang kasalanan sa Ginoo, unsa ikaduha to nakita, mahimong daghan ang maangin sa atong sa iyang kasaypanan. Daghang angin nganuman ang barko halos mabungkag, ang mga tao hilabig isana ug ang mga karga gipanglabay sa dagat. Grabe nako ang damage sa to. Ikatulong maigsoon resulta sa kasaypanan nga gibuhat ni Jonah nga mao ang paglayas sa kabubuton sa Ginoo. Naa sa bersikulo 7 hangtod sa bersikulo 10. Og sila miingon ang mata ko sa ngadto sa iyang kauban. Dali og maglipa kita aron nga kita mahibalo kang kinsa nga hinungdan kining daotan nga mga miabot nganhi kanato. Busa sila nagripa og ang bahin nahatumo ngadto ni Jonah. So natingala mo gid sila maigsoon nga maayo kay matang panahon paggikan nila gikan sa Jupa, pagkatunga-tunga na sa Jupa o sa Tarsis nga igsoon, tingala sila kalit magabot ning perting daotan nga panahon mo to, niini tumura maigsoon nagtapok silang tanan mo ito gipangita ang tanang mga tao na nakita sa kapitan sa barko nga si Jonah nagpatulog-tulog. Ihingna diri maigsoon, tapok na sila, unya nagsabot din sila nga magripa. Kay gusto nilang mahibawan, kung kinsa hinungdan ini katalad man nga miabot sa itong kinabuhi. Tanawa maigsoon sa man. Sa dihang nagripa sila, ilang nahibawan nga si Jonah mao hinungdan sa ilang nagproblema. Kung imo nagtala bersikulo 8, tanawa, unya siya giingon ngadto kaniya, sultihin kami naghangyo kanimo tungod sa kang kinsa nga hinungdan kini nga daotan miabot nganhi kanato. Unsa ang imong paginabuhi o diin ka man gikan, unsa ang imong nasod o sa unsa nga katawhan ikaw. Bersikulo 9, ug siya miingon ngadto kanila, ako usa ka Hebrewanon ug ako nahadlok sa Ginoo ang Dios sa langit nga mibuhat sa dagat o sa mamalang nga yuta. Bersikulo 10, unya ang mga tao nangahadlok sa nahilabihan ug miingon ngadto kaniya, nganong imo kini gibuhat kay ang mga tao nasayod nga siya mikalagiw gikan sa presensya sa Ginoo tungod kay siya mi sugilon kaniya. Unsay makita ni maigsoon nga resulta? Diretso na lang ta.
Ang resulta maison nga si Jonah maoy nahandukan sa tanan nga mga pagmahay ug sa tanan nga mga pagbason. Kung imo pamalandungan ang bersikulo 7 hangtod sa bersikulo 10 igsoon, gi-interrogate maison si Jonah ug nahibaw-an sa mga tawo maison nga si Jonah mo hinungdan sa mga katalagman nga miabot nila nga diya sa barko. Ug tanaw maison ningon ang mga tawo nganong gibuhat nimo kini? Kita maigsuon po sa atong kinabuhi, apply na to sa atong kinabuhi karon. Kung dili kita mosunod sa kabubuton sa Ginoo, kita ang madanggukan sa tanang mga pagbasol, sa tanang mga pagmahay. Dili na nato maigsuon kayang i-recover pa. Muna nga sa pagkakaroon, kinahanglan mapamalandungan nato maigsuon. Importante kay day nato maigsuon ang pagpamati ug ang pagkubil sa tingog sa Ginoo. Kaya kung dili ganita maminaw sa tingog sa Ginoo, kung dili ganita magpasinugtanon sa tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi, kita maigsoon matabunan tas problema nga di na nato kaya tindugan. No. Karon, kung imo lang taon maigsoon siguro si Jonah wag man diri gisulti, pero giina siya nganong imo ning gibuhat. Nganong nakasulti man magsul ang mga tao diri, nganong imo ning gibuhat una nahadlok ang mga tao nga mao na to ang katapusan sa ilang kinabuhi. Sa ato pa, ang ilang kamatayon, buhi pa sila, wag pa sila mamatay, pero ilang nagipadayag na mamatay sila tungod kang Jonah. Ikaduha magsuon, ilang ipadayag nga kung wala pa si Jonah nagyabag-yabag sa paglayas gikan sa subos Ginoo, dili mga wala tong dagkong kantidad nga ilang ipanglabay mga kargamento nga ilang ipanglabay sa dagat. Buti pa sa maigsuon nga si Jonah ang natampukan sa tanang mga pagmahay. Si Jonah ang natampukan sa tanang mga pagbason. Sa samang kahimtang kita mga anak sa Dios, wala problema ang pag-ato na itong langit, kaya nga tungalan na sulat ang dito. Pero saglit kay niya pamatani ang kalibutan na, unsa may tawag sa Ginoo para nato? Atong i-share ang mayong balita sa kaluwasan. Mao ang tawag sa Ginoo sa tuwa sa katapusan nato. Dili lang kay kanang nagsuon nga i-share na to may balita sa kaluwasan. Ang atong responsibilidad mao ang pagkinabuhi sa kaluwasan nga atong nadawat. Mao na nga natin mabasa sa balaang kasulatan ng Filipos 2:13. Unsa may gisulti diya sa Filipos 2:13? Ingon niya mga igsoon, ipakita sa buhat ang inyong kaugalingong kaluwasan uban ang kahadlok ug pagkurog. No? Tanawa. Adili kay Filipos 2:12. Filipos 2:12. Ingon diri may sur, tungod niini akong mga hinigugma, ingon nga kamo kanunay nga nagtuman dili lamang diha sa akong presensya, apan karon labi na sa akong pagkawala diha. Ingon diri ipakita sa buhat ang inyong kaugalingon nga kaluwasan uban ang kahadlok ug pagkurog. Abi nimo isun importante gyud kaayo natong ikinabuhi ang gahom sa kaluwasan atong nadawat. Kay dili man puta mahimong epektibo sa atong mga igsuon nga pagsugilon sa kaluwasan kung makit-an sa mga tao ang atong kinabuhi nga sukwahay gyud mahitungod sa kinabuhi paglangit. Muna nga atong responsibilidad ang tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi mao ni una i-share ang may balita sa kaluwasan. Kaya mo man unang mong trabaho, ikapakita nato sa tao. Ang ikaduha maigsuon, ipakita nato sa buhat ang tinuod nga gahom sa kaluwasan. Unsa na ang pagkamatarong. Kaya doon ay mga tao maigsuon na dili makakita nato. Dili ta ila, wa pa ang mga tao makaila nato kanan. Kano sa araw sila maigsuon, makuha nato ilang atensyon. Sa diyang namatod na nila umusugilon nga, oy brad, sister, ang Dios dili gusto nga ma-impirno ka. Sister, gusto sa Dios nga makaangkon ka sa kaluwasan. Gusto sa Dios nga ikaw makapuyo sa kingharian. Di ba ito i-share na? Sister, dili sa kalibutan, wala tayo tarong Pinoy-anan. Pero kung imong dawaton si Kristo, kung imong isuwindir ang imong kaugalingos mo, giandaman ka sa Dios o mansyon nga bulawan sa langit. Kanang nga kamaturan ka ato mong isulti maigsuon sa mga tao? Bisa nindot, nindot ang gina. Pero abin ninyo magsud sa
pagkanindot nimo mo saysay sa istorya mahitungod sa kabubuton sa Ginoo dili panahigo. Pananglitan ako maayo kay kumusulti, maayo kay kumusir sa kaluwasan. Pero dili panahigo eh. Usa may ikaduha mo iso na musuportahan ang akong testimony, ang imong testimony, ang imong kinabuhi. Usay may iso murag traditional kay sa tao ba nga sa kita atong kasagaran makita Lunes trabaho, padulong sa Sabado, unya pagka Domingo ana sa simbahan. Kana pag-anak ato sa simbahan ini nadautan lipay kay ginuwana. Pero ang gusto sa Dios migsul na adlaw-adlaw nga tanan makita nato, makita sa Dios nga ang atong kinabuhi wala ta maglakaw magsul sa kinabuhi nga murag kinabuhi utok-utok. Usa na kinabuhi nga utok-utok, magpautok ka kanunay sa yawa. Nga usa migsul pag Domingo sa Ginoo ta, pagka Lunes mo igsoon magkalimutan. Pag Ginoo ang ato ang igsoon naghandagan mo 100% pagtaka mo na naging magigsoon nga itong panginahanglan sa kalibutan. Karon diligiman man ang Ginoo ang tanan na butang sa kalibutan, ang kaibog sa mata, ang kaibog sa unod og garbo sa kinabuhi sa kuno mawagtang na ang kalibutan mawagtang uban sa tanan nga mga anaan ni anak apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa amahan magapabilin hangtod sa walay katapusan. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 15 hangtod 17. So mga igsoon, ang kalibutan dili dautan. Ang daghan nga kwarta, ang daghang kaptangan dili dautan. Pero ang nakapadautan sa imong paghigugma sa mga butang nga kalibutan kanang wala na nimo hatagi og panahon ang Dios matag adlaw sa imong kinabuhi. Muna nag-ingon ang proverb mga igsoon ato basahan ang Proverbs chapter 3. Unsay tapag sa Ginoo nga nina niyato ang insakto gid mga igsoon nga aplikasyon anak mga igsoon diha pa gid sa atong kinabuhi. Proverbs chapter 3 verse number 5 unsay giingon mga igsoon diri? Salig sa Ginoo uban sa tibuok nimong kasing-kasing ug ayaw pagsandi nganha sa imong kaugalingon nga pagsabot. Sais diha sa tanan nimong mga dalan ilha siya ug siya mutultol sa imong mga agianan. So sa buot pasabot mo igsoon nga sa atong pagkinabuhi matag-adlaw posible mo igsoon nga dili nato kauban ang Ginoo. So iwag walay magtutultol sa atong paglakaw ini nga kalibutan. Makakaplag lang tag magtutultol sa panahon sa Domingo, pero sa Lunes padulong sa Sabado walay Dios nga kauban nato. Adi na magsilbi oy. Mao na mga igsoon nga kadaghanan sa mga tawo nga naglakaw sa kinabuhi bisan patuod siya Kristohano, bisan patuod siya moto ay langit. Pag-abot mga igsoon sa normal nga mga adlaw sa kinabuhi, naningkamot nga walay tinuod na kalampusan sa unahan. Ngano man, wala may magtutultol na kauban. Ingon pa niya, padayon ang tubasa, versikulo 7. Ayaw pagpakamandialamon diya sa imong kaugalingon nga mga mata. Kahadlugi ang Ginoo ug biya gikan sa dautan. So, gikinahanglan maigsoon kabalutag unsay dautan, unsay maayo. Ang ingon sa Ginoo kahadlugi ang Dios ug biya sa dautan. Ay daghang mga tawo maigsoon nga bisan tuon kung himalo sa pulong sa Dios, pero pag-abot mga igsoon sa pag-abot na sa gitawag og mga butang ani nga kalibutan, magpautok pa gyud siya wa. Ngano man makalimot mga igsoon nga kini kalibutan nato gipuy-an karon grabe kay pagkadaghan ini mga igsoon nga mga ilang-ilang porsyon. Bisan ko Kristohanon, bisan kag anak sa Dios, mabitaw na ang igsoon nga dito sa atubangan, dito bitaw sa puloy-anan sa Dios. Nagtuo dito ang igsoon sa puloy-anan sa Dios tanang Kristohanon nga puyo dito sa bakong kalibutan nga giandam sa Ginoo. Kumplito mag-igsoon nga makadawat og ganti. Pagkadaghan mga Kristohanon nga dito mag-igsoon sa puloy-anan nga giandam sa Ginoo, walay madawat sa panulundol, kinsay kasulti ana ang Dios. Ang Dios may kasulti mag-igsoon nga naman. Naalay Diyos maigsoon ini ka Domingo. Ang uban nga ni maigsoon kay naay pa mga simbahan nga may nga kining Christian kung gusto ka nga maridumit ang imuhang kasing-kasing, siguro mas maayo siguro isurindir mo kaugalingon nya duol siya tubangan
kay mag-ampok sa Ginoo alam nimo. Pakita yung Panginoon Sol. Abi nimo maigsoon kada Domingo, mo-forward sa mga igsoon, mo-forward ni sa atubang. Oh, muhilang pa, Lord, maluoy ka, Lord. Grabe kayo igsoon. Pero pagka-Domingo, pagka-Lunes mga igsoon, ay pagka-Lunes ako sa trabaho, ay naunsa ka distributor man ay yapon mga igsoon, nag-distribute magyapon o klases negosyo nga dili magkapalit pa sa Ginoo. Kaya ako nakita ng igsoon na ini ka Domingo mga igsoon, pag-invitar mga igsoon sa pastor, among forward ng igsoon. Unya, luhod ay hapatid siya, ilang-hilang pa. Pero pagka-Lunes mga igsoon, nakikita ko mga igsoon, nag-drive kwan man day, kini-distributor man day o kinimiang tanduay. Sa negosyo niyo ba? Distributor ng pastor o kining kwan, kining mga ilimnon. Kunya mabasa nato sa Bible mga igsoon, mas dakutan ang nagpainom kaysa nag-inom. Kung dakutan ang taong nahubog, mas dakutan ang nagpainom sa taong nahubog. Mo na nga mga Kristohan ng murag dili maayo, mahimo mga igsoon, mamaligya o ilimnon makahubog. So sa direksyon ng pagkasulti ng igsoon, ingon ang Ginoo ng pagstorya. Ipakita sa buhat ang inyong kaugalingong kaluwasan, uban ang kahadlok ug pagpuro. Meaning mga igsoon, kini diay pagka-Diyos no, dili lang ni sa panahon sa Domingo. Kini pag kinabuhi sa kamatuoran, di lang sa adlaw ka Domingo, kundi ni igsoon sa tanang gutlo, sa tanang adlaw sa itong kinabuhi, bisan sa inyong trabaho. Okay, balik na mga igsoon. Balik na dito sa atong kinabuhi ni Jonah. Oh. So, ato nakita mga igsoon, nga tungod sa pagkadili matinuo ni Jonah, si Jonah mga igsoon mo natabukan sa tanang mga pagmahay ug pagbason. Versikulo 10. Ingnan sa mga tao, nganong imong gihimo kini? Ngano man ang Kristohanon day mga igsoon, kung dili ta mo himo sa atong katungdanan isip mga taong luwas, dili ta mo share sa mga balita sa kaluwasan, o dili ta mo pakita sa tinuod nga testimonyo sa atong pagkatinubos o sa atong pagkaluwas, o pagdamulag na igsoon sa atong paghukom, ang mga tao sa impierno, ikaw gitong isukon, kanang tawhana Ginoo na aron sa imong gingharian, kauban may nagtrabaho, kauban may kanunay nga naglakaw-lakaw, mga barkada o unsa pa na, pero wag gid na isulti nako may tukunan kaluwasan ug ngano naa na sa langit ako ni ako karon sa impierno. Daghang mga tao mga igsoon atong gikahibalan pero wa sila makahibalo nga kita na iluwas. Mga igsoon, mao na ang atong sayon. Ang saypanan ni Jonah ug atong kasaypanan dili pareha. Pero mga igsoon managsama ni resulta sa panahon mafilyo ta sa pagsunod sa kagustuhan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Oh, isa mga igsoon na isira siya. Brad, ato sa simbahan brad kay mo maka kuan ka makadungog ka sa wali sa akong pastor. Aron ka maluwas, ingon bitag yang isira. Hilom dia. Ikaw ra bigadaldan ako nga. Ikaw ra bigadaldan ako nga dako kay ko. Nawala na kwarta kay nailan ko dito sa kapa kay ikaw na daldan ako. Na-scam ko sa kapa. Well, ana bitaw mo igsoon. Ay nagang mga tao mo share sa kaluwasan kung iskamin po. Muna mga igsoon nga, dili gyud ang tao makadulog ang mensahe sa kaluwasan tungod kay kita sa itong mga igsoon. Dili ito makapakita sa tinuod nga kahon sa kaluwasan. Okay, dito tabalik na sa ika-upat mga igsoon nga nahitabo sa kinabuhi ni Jonah tungod sa iyang pagkadili masinugtanon sa tawag sa Ginoo. Itawag sa Ginoo paadtuon mga igsoon sa Ninive aron pasidan-an ang mga tao sa Ninive. Hingayas noon. Arita sa ikaw nga resulta. Tungod sa iyang paglayas mga igsoon niya versikulo 11 ug versikulo 14. O niya miingon siya ngadto kaniya, unsa ang among muhaton nganha kanimo aron ang dagat mukalma manhi kanamo kay ang dagat nagabalod ug nagmapintason. Ug siya miingon ngadto kaniya, sakwata ako ug itampok ako ngadto sa dagat sa ingon nga ang dagat mukalma nganha kaninyo kay ako nasayod nga tungod ug alang kanako kining dakong unos bidagat nganha kaninyo.
Bisan pa ni ana ang mga tao mikusog sa pagbuksay aron sa pagdala niini ngadto sa yuta apan sila dili makahimo. Kay ang dagat nagbalod ug nagmamapintason bato kanila. Tanaw may sa bersikulo 14. Busa sila misikit ngadto sa Ginoo ug miingon, kami nagahangyo kanimo o Ginoo, kami nagahangyo kanimo, ayaw itugot nga kami malaglag tungod sa kinabuhi niini nga tawo, ayaw paningil kanamo ang inusinting dugo kay ikaw o Ginoo naghimo ingon nga kami naghimo ingon nga kini makapahamuot kanimo. Nini tungura maigsoon kung imo tanaw na ikaw pag na-resulta mo ni imong masinati ang makalilisan na panghitabo ug talan-awon sa imong kasaypanan. Mao ni atong gibutan maigsoon sa bersikulo 11 ngadto sa bersikulo 14. Ngano? Kung dili na ikaw ta maigsuon, magmasinugtanon sa tawag sa Ginoo, ikaw mismo makasinati o makita nimo ang makalilisa nga hitabo sa imong kinabuhi nga tungod sa imong kasaypanan. Ngano man, tan-awa maigsuon. Nangutana sa unsay buhaton namo, aron ang dagat mukalma alang namo. Unsay nusulti maigsuon ni Jonas? Sa kwata ko ninyo og sa dagat. Ngano isulti man si Jonah? Una-unang rason na igsoon, kita ni Jonah kung maluwas ko, dili na ko kaya bayaran itong mga kargamentong ipanglamay sa dagat. Dili na ko kaya dalon ang mga pagmahay kong pagpasok sa mga tao na ako nagdulog. Ingon sa mata ko, sa dagat. Ano na tumurang mag-igsoon sa din nagkadulog ang mga tao nga maura na ibuhaton aron sila makabaton o kanabitang kalma, makabaton sila mag-igsoon og kaluwasan gikan sa nagpungasig ng mga balod nga halos mubuak sa barko nga ilang gisakyan. O sa gibuhat mag-igsoon, nanikawat pagyapon sila kay ang mga tao mag-igsoon nahadlok sa Dios. Ang mga tao nini tumurang nga wa kaila sa Dios tungod sa kabuang ni Jonah nahadlok na sa Dios. Ug dili sila gusto nga mamatay si Jonah. Pero di man nila kaya. Ang punto na to dapod ana mag-igsoon makita nato kawang ang pagpanlipasok at ang pagpanikamot sa tao kung kabatok na ito ang Diyos. Kung sa hindi na kumagsoon, di ba nila kaya? Ampun na siya, Ginoo. Ingon ang mga tao, dili ka isa ka tao, mga tao. Buti pa sa kung tanang tao nga dito atong tumura pasahero sa barko, nagkauyon sila. Kung nagiusas pag-apong Ginoo, maluwi ka, ayaw kipitaw. Pakasan ka ining kinabuhi, ining tawanan. Ug unya dayong mga igsoon sa gibuhat, ilang isakwak mga igsoon si Hunas o giit sa dagat. So ingon nga resulta mga igsoon sa sayop nato nga mga desisyon, kita gid mismo sa tong kaugalingon makasinati ta sa makalilisan nga panghitabo ug makakita ta sa makahadlok ug makuyaw nga resulta sa atong kasaypanan. Nga naman, si Jonah mag-igsoon natutuwa rin yung mga tao. Kung sa may umuhaton siya nga, sa kwata ko, iitsas dagat. O niya, hinunuman yung mag-igsoon. Kining, nakakita ko mag-igsoon sa video ba? Kana na yung mga balon, mga igsoon nga naabit ko sa dakong lahon na sa Pacific Ocean, kasagaran niya ka ng mga seaman. Ay, mayong buntag din ito, ma'am. Ay, imong mister, ma'am. Seaman man ka, sir, no? Oh. Kini ako di ako kasulayan na kay di makusiman pero nakakita ko magsuon kana di mga barko magsuon nga naa sa gawas nasod maabtan na sila dagkong bagyo sa laod magsuon grabe kadagko sa balod ingon kadagko gadto pas bukid kana kung barko sa magsuon natabunan sa balod imagine na magsuon ingon ana nga itabo ko Jonas makita ni magsuon pitig ko yawa oy maitag ang dagat mura lamang isuon og kanang tubig bitaw sa kalinian swimming pool. Ang tubig at tumaigsoon sa dagat sa panahon ni Hunas nagbukal-bukal nag-ingon kadagko o kalinian bukid. Unya ingon siya, iitsa siya dito para muluran ang bagyo. Mga igsoon, ako sa akong pagtuo, mga igsoon, pag-ingon ni Jonah pag istorya nga giingan sa mga tao kung sa may mong buhaton ra ng dagat ug kalmaan ka namo. Pag ingon gyud pag ni Jonah, nga sa kwata ko ninyo giit sa kusdagan. Ako dili ko tuo magsugo si Jonah wala na lisang
sa mga paghitabo siya ang ginabuhi. Nahadlok ito eh. Abi din mo magsud kung dili ka gusto makasinati o kalisa o kahadlok sa imong ginabuhi nga nagresulta sa imong kamatayon, sunda o paminawa ang tingog sa Ginoo nga nagtawag nato suma sa iyang kabuto. So, ato ni apply sa itong kinabuhi, kita maigsoon, doon ay mga tao sa akin. Nainundon ko doon ay isa ka pastor mo igsoon, nga nagwari dito sa una sa Marandi. Nga taga Manila to siya. Mga igsoon, ang iyang anak itawag sa Ginoo sa buluhaton, nagpabungol-bungol ang iyang anak. Dili mo sunod ang iyang anak sa kinini ang tawag sa Ginoo niya. Mga to nga, anang Domingo mga igsoon, santa nga nag-andam na sila sa kuan, nag-andam na sila sa ilang simba. Kuan pagkuno to ganan na ang kung tawag ani ganang mission conference to. Mission conference. So, preparado na sila ng buntag maigsoon para sa ilang simba. Ang iyang anak mga igsoon doon ay gidali-dali og adto. Gidali-dali niya og adto, kurang to og kanang tao para gyapon sa simbahan ng ilang kuhaon. Ang nahitabo mga igsoon ang iyang anak kusog na nagpadagan sa motor. Karon igsoon wala na kauli sa simbahan. Kaya sa iya mga igsoon nga pagbiyahe di ay nadisgrasya siya, nabangga siya sa dako kayo nga kanapitong nga basta ang istorya niya mga igsoon ang iyang anak nadisgrasya sa motor. Unya atong tumuran igsoon magsugod na ilang serbisyo o nakadungog sila ang tawag gikan sa ospital nga ang iyang anak maigsoon tuwa sa ospital o ilang nadunggan nga deep on arrival. Pero matod pa niya sa iyang istorya sa pastor maigsoon na tutukuran nga nagwali bisan kuno ato ilang yung gipadayon ang ilang simba, wala siya maadto dito kaya sayod siya nga nahitabo to sa ikinabuhi sa anak tungod kay wala maminaw sa tawag sa Ginoo. Mga Kristohanon sa to din kinabuhi kung kita gitawag diya sa Ginoo. Sa tawag sa Ginoo sa matag usa nato. Kita tanan nga nakadawat sa kaluwasan na itawag ang Ginoo nato eh. Kung sa may tawag sa Ginoo sa matag usa nato, niya magsang pinakakumon, mo share kita sa mayong balita. Kumo na to mga isog na bunuhaton ni sa Ginoo, mao ang pagpaambit, mao ang pagsugilon sa mayong balita sa kaluwasan. Kaya kini maayong balita sa kaluwasan mga isog, mao ra kini solusyon sa dakong problema bisan sa atong nasod. Abi ni mga isog ang solusyon bitaw mga isog sa problema sa kinabuhi sa tao, kaluwasan ra man yun. O kanang kaluwasan mga isog kanang kasiguruhan sa kaluwasan, mao nay gipaningkamutan pagayo sa yawa nga dili makasulod sa kasing-kasing sa mga tao. Kay kung ang tao makaadto sa kaluwasan, dili naman kun si makaadto impyerno. Ikaduha, kung ang tao makadawat sa kaluwasan, kini siya maigsoon ang usa ka basihanan nga kanang tawhana sa Dios padalanginan. No? Karon kung dili ta maninagat sa maong tawag maigsoon, delikado kayo. Nga dunay katalagman. Di man imo nang nanghulga, dili man napapanghulga, pero nagsulti ang mga kasulatan nga mo na resulta maigsoon sa tao nga mulaya sa kabubuton sa Ginoo. Okay, mo nang maigsoon no, ang nahitabo. Si Jonah tungod sa iyang maigsoong pagsupak, tungod sa iyang paglayas, tungod sa iyang pagbalibad sa tawag sa Ginoo, unsay nahitabo? Gihambong siya sa nagbukal-bukal nga dagat. No? Niya maigsoon ikalima nga nahitabo. Ikalima nga nahitabo. Una, maigsoon ato nakita ang Dios nagpadalang bagyo. Ikaduha maigsoon daghan kay nga angin. Ipanglabay ang mga karga sa sakayan, ang mga tao na nagpanik. Ikatulo maigsoon, nahimo mga igsoon na siya natambukan sa tanan nga mga pagmaay o pagbasol sa mga tao nga naa dito sa sa barko. Ang ikaupat, iyang nakita o nasinati mga igsoon ang makalilisan niyang gidagatan kanang ipait sa sisdagat. Ang ikalima mga igsoon, ato nakita diri nga malipay di
ang Dios nalipay sa atong kaalautan. Kung ang usa ka tawo nga gitawag sa Dios, ikaw nakaangkon ka sa kaluwasan, pero kung dili ka mosunod sa kabubuton sa Ginoo, mahimaya gyapon ang Ginoo. Asa ang Dios mahimaya? Kung sundon nimo ang kabubuton sa Dios, mahimaya ang Dios diya sa imong pagkamasinugtanon. Nag-uban na ng panalangin. Pero kung dili ka magpasinugtanon, mahimaya gyapon ang Dios diya sa imong kalautan. Tanawa, sa ipasawa na itong igsunan, versikulo 14. Ang Ginoo nga mga igsunan ito na ilang hindi pagansik. Tanang utang niyang buhaton aron mahimaya rin siya. Ang gusto sa Diyos mga igsuon nga, mahimaya siya sa pagkamasinugtanon ni Jonah. Pero tungkol kay si Jonah, dili man magpasinugtanon, wa man sila magpasinugtanon, tanawa mga igsuon, nahimaya ang gihapon ng Diyos sa kaalautan ni Jonah. Atong basahon na igsoon ang versikulo 15 versikulo 16. Matod pa dire. Busa sila misakwat ni Jonah. Versikulo dito sa versikulo 14 di ay. Busa sila misinggit ngadto sa Ginoo ug miingon, kami nagahangyo kanimo o Ginoo, kami nagahangyo kanimo. Ayaw itugot nga kami malaglag tungod sa kinabuhi niining tawo, niining nga tawo, ug ayaw ipaningil kanamo ang inosenteng dugo. Tara, sa sunod, kay ikaw o Ginoo naghimo ingon nga kini makapahamuot kanimo. Kung sa isulti sa mga tao may igsoon nga andam na sa pag-itsa ni Jonah padulong sa dagat, kay kining mga butanga makapahamuot kanimo. Versikulo 15. Busa sila misakwat ni Jonah ug bitambog kaniya ngadto sa dagat, ug ang dagat mihunong gikan sa iyang kapintas. Unsa? Pagtupa ni Jonah sa dagat may igsoon, automatic ang nagbukal-bukal na tubig na igsoon sa kadako sa mga balod, automatic na mihubas, ang mihunong ang balod. Na ingon lagi wa mura lagi mga igsoon ug salod, wa nay balod. Ug tanawa may igsoon sa isulti sa versikulo 16, unya ang mga tao nangaadlok sa Ginoo sa ilabihan ug mihalad ug usa ka sakripisyo ngadto sa Ginoo o mihimo sa mga panaan. Tanawa may igsoon, ang mga tao sa sunod sa barko wa kailan to sa Ginoo sa langit. Nagsimba tog mga larawan sa baka, larawan sa adlaw, larawan sa bulan, ug unsa pud mga larawan nila gisimba. Pero atong tumura may igsoon sa ilang kasinatian, nabalhin ang ilang pagtuo ngadto sa Dios sa langit. Ug unsa? Nahadlok sila sa Dios, gihimaya nila ang Dios, mihalad sila sa sakripisyo sa Dios, ug nagabuhat og mga panaad. Ngayon tuwid na. Buti pasakot din mga igsoon nga ang tanan ng mga butang makakahitabo alang na gyud sa himaya sa Dios. Karon kung si Jonah mga igsoon wala siya mulayas gikan sa presensya sa Ginoo, dili ba mahimaya ang Ginoo? Mahimaya gyud. Nga naman mga igsoon, tanawa. Iniinit tumura sa iyang pagkamasinugpakon, gamay-gamay na gyud mga igsoon ang naghimaya sa Dios dito sa barko. Pero sa diha mga igsoon nga siya nakaadto magid sa Ninibe, diretso lang nato niadto sa Ninibe ug nagwali siya dito. Unsa man mga igsoon ni tamo, ang tibuok siyudad sa Ninibe naghinulsol sa ilang mga sala ug mihimaya sa Dios. Karon napunta na unsa kadaghanon tungtuha sa sunod sa barko ug katungtuha tibuok siyudad. Pitigakana mga tao sa siyudad. Di ako nimo igsoon ng istorya sa diyang nakadulong sila sa wani ni Jonah sa Ninibe. Bisan ultimo mga igsoon ng ilang mga hayop ilang ipapuasa. Ang hari nagpuasa, ang mga tao tanan nagpuasa, apil ang mga hayop, mga baka, mga tanang hayop, kanding, apil pa siguro iro, apil mga manok, nagpuasa sa pag-ampo sa Dios, paghimaya sa Ginoo. Naghinulsol sa ilang mga sala tungod kay sila nakadulog sa wali ni Jonah. Tingali makaingon mo, pastor nga nung nakaawali mas Jonah dito nga dinigit sa man siya sa mga tao nga dito sa barko, gilabay na siya sa dagat. Inya nga nakawali man siya dito, nanawa man son. Unsay, nga nakawali man siya dito sa Ninibe, nagigit sa man siya sa dagat. Tanawa man siya, basahon na ito ang versikulo 17. Dinis katapusan ta.
Karon ang Ginoo miandam sa usa ka dakong isda aron sa paglamoy ni Jonas o si Jonah dito sa tiyan sa isda tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Tanawa ra? Ako nakita man igsuon nga dunay dili tiaw pangitabo sa diyang kamilaya siya. Ini tumura sa diyang giitsa na siya dito sa dagat. Nag-anlam dahil man igsuon ang Ginoo pitig ko ang isda. Gisuyog gitukok man igsuon sa isda si Jonah. O dito sa tiyan sa isda tulo ka adlaw tulo ka gabi si Jonah dito. Imagine man sugod sa magkaan na dito sa tungol sa isda. Nagkakinaon itong isda. Kaya katong isda, posible magsur ka ng kanabitang mga balina, nagpo kayo mga balina. Nagtuog yung kung magsur, kung sa may pinagkadako nga isda sa dagat, nga dako pas barko. Balina. O kani balina magsur, suyok na tagpila ka tuliladang isda kung na nasuyupon, iyang kanon, naa dito sa sulod sa iyang tiyan. Imagine na tulog ka adlaw, tulog ka gabi. Si Jonah nag-antos kabaho dito sa tungol sa isda, uban mga igsoon sa mga isda gikaon. Katong gikaon ba sa balina ba ng mga isda naato sa sunod sa tungol, gigamit man dito sa tungol sa isda. Apil si Jonah. Ang pangtanong ng igsoon ni, kung musunod ta sa kabuton sa Ginoo dili ta mabilanggo sa kapait o kalisod. Nga murag tag mga igsoon nga dito sa tungol sa isda. Ini tumura ko nakita ng igsoon si Jonah naa dito sa tungol sa isda, sulod sa tulong ka adlaw, tulong ka gabi. Pangutana, muna karon pastor. Sulod sa tulong ka adlaw, tulong ka gabi, kung imong tanaw na igsoon ang iyang istorya, nag-ampo si Rainit, gidaladala sa isda, ilalom sa katubigan o ilalom sa yuta. Mato pa ni Jonah sa iyang mga pag-ampo. Abi ninyo mga Kristohanon, human sa tulong ka adlaw o tulong ka gabi, si Jonah maigsoon nga nung nakawali siya sa Ninive, gimanduan sa Diyos maigsuon ang isda nga si Jonah iyang inuwa dito sa baybayon sa Ninive. O sa pagluwa mga igsuon sa isda kang Jonah dito sa Ninive, ang istorya maigsuon ang Diyos nagpaturong og tabayan kana bang balantiyong umupo ba dito maigsuon si Jonah gimanduan sa Diyos nga magpasilong dito sa panahon sa kautuon kay si Jonah di kagwanta kay ang buhok ni Jonah maigsuon. Naupo si Jonah eh. Naamon siya sa giayon ko siya galing ba dito sa tungol sa isda. Dili sa yung ang kanto ni Jonah. Kristohanon ini. Gusto ka ni taso sa kinabuhi nga hasway, hamugaway. Ayaw sumpak-sumpak ka ang kabubuton sa Dios, ang tawag sa Dios sa atong kinabuhi. Dili na ito supak-supakon. Di ako ni mga igsoon, dili ako nakita dunay unong ka mga paghintabo nga nitabo sa kinabuhi ni Jonah. So ato na na-discuss ni karon. Dili na ito mga igsoon sa konklusyon nato. Ang Diyos mitawag ka nato aron maluwas ang tanan. Mao na itong titulo sa itong mensahe. Gigamit nato mga igsoon nga ehemplo ang kasinapian sa kinabuhi ni Jonah. Dunay tulo ka mga kamaturan nga ato masabtan sa maong istorya. Una magsuon, di kinahanglan nga musabitang kita sa kabubuton sa Dios sumala sa iyang pagtawag nato. Musabitang ta sa tawag sa Ginoo nato. Ikaduha, kinahanglan nga musunod ta unsa ang gusto sa Dios. Sundo na to ang gusto sa Dios. Na may gusto ang Dios. Unsay gusto sa Dios nga ang mga tao sa Ninive maluwas. Sasama kahit kang gusto sa Diyos sa atong kinabuhi karon sa mga igsoon nga mga tao sa itong palibot, pero unas tanan ang atong yung relative. Salamat mga igsoon si Brad John. Si Brad John sa niyang nakadawat si Brad John sa kaluwasan. Iya yung mga igsoon nga di paningkamutan na ma-share ang kaluwasan sa iyang inahan o sa iyang stepfather. Kung dalay ko ang Ginoo, nagpalagpusod siya sa iyang misyon. Naana iyang mama karon kaubanan nato. Naana po lang yung stepfather niya. Oh. Kaubanan ng radyo yun. So, human ani mga igsoon, dili ra kay diha sa atong pamilya. Mukha lang kita, mukha kita mag-igsoon to sa atong mga kaila.
Tungod kay nag-ingon ang wala ang kasulatan may sugirita sa ato ang konklusyon. Kung ato ta magsulod sa Ezekiel kapitulo 3, unsay gisulti sa Ginoo, ano mga butang magsulod na ngay natong pagkapangandaman. Sa Ezekiel kapitulo 3, versikulo 18, nag-ingon diri. Sa diha nga ako magaingon ngadto sa dautan, ikaw sa siguro mamatay ug ikaw wala nagahatag kaniya og pasidaan. Ni wala nagasulti sa pagpasidaan sa dautan gikan sa iyang dautan nga dalan aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi. Ang maong dautan nga tawo mamatay diha sa iyang kadautan, apan ang iyang dugo akong panilngon sa imong kamot. So sa kuno pagsul panilngon kanang mga tawo may isulton sila may impierno. Mamatay sila o impierno. Kanang ilang dugo may isulton sa Ginoo panilngon na sa ato nga mga kamot nga naman. Wala na ito sila sugimli. Maimpirno ang mga tao na isun, wala na ito masuklihin. Mag-antos sila sa kalayo sa impirno. Pero kita mga isun, mo ay manubag sa ilang pagka-hinukman sa silog. So mo na mga Kristohanon na giginahanglan buhaton nato ang gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Una mga isun, musabit ta sa kabubuton sa Dios. Ikaduha, musulod ta sa iyang gusto. Ikatulo, magkinabuhi kita o maglakaw diha sa iyang kabubuton. Mao ni mga isun ang matutang natong Muni mga isun ang mga butang nga di ginato kalimtan. Musabit ta sa kabubuton sa Ginoo, mosunod ta sa iyang gusto ug magkinabuhi ta diha kayon kaniya. Nato na buhaton ng isuon, unsay giingon sa balang kasulatan, magakalipay siya diya sa atong katampusan. So, dili lang tagat kamal ato sa pagpagkampo magampo ta. Kung Diyos na mga balangan, ikaw Ginoo Diyos ang ginasing-kasing ginapasalamatan, dalay kun ka o Diyos sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, dito maglangan ng isuon ato sa ikaduhang ang sa 2%. Amen. Salamat sa mga pulong at tulungan. Kung sa itong pagsugal sa ito ang ikadawang akang sa itong palibawan at open ito mga hymnals sa hymn number 16, To God be the glory. Sa itong number 16, To God be the glory. Hindi siya ako anak. Ikuan siya.